93 anyos nga public school teacher sa City of Naga Integrated Center for Science, Technology, Culture and Arts ang napalgang patay sulod sa stock room. Si Femari dumabog sa report. Nadawat sa Naga City Police Station ang report kabahin sa magtutudlo nga wanay kinabuhi alauna gahapon sa hapon. Sa sud sa stock room, nagbuyod na ang biktima nga naligo siyang kaugalingong dugo. Wa pay matumbok nga motibo ang kapulisan nga hinungdan sa pagpatay kang Jun Leo Panyares, 33 anyos o grade 9 teacher sa Science and Research sa City of Naga Integrated Center for Science, Technology, Culture and Arts. Apan mato di Police Lieutenant Colonel Junel Cadlaon, hepe sa Naga City Police Station, ang nakuha nilang kopya sa CCTV sa pagkahapon sa wa papatya si Panyares mo'y ilang gisubay karon. Last niya nga text sa iyang mga barkada o kaila mga 9 o'clock. So diha siguro biyan mga orasa sir diha na nato na kuan ang mga nahitabo. Gita sa tag sa usap pagtan-aw ni Cadlaon ug sa iyang mga sakop ang tanang gikahinabi sa biktima. Pinaagi sa social media sa adlong Domingo nga nakit-an sa laptop ra usab sa biktima. So karon sir ni offer ang atong City Mayor o kinsa may makahatag o gamay nga impormasyon leading sa pagsulbad sa kaso mahatag siya 50,000. Emosyonal nga gisaysay ni GP Panyares igsuon sa biktima nga panamilit na di ay ang bongga nga pa-birthday celebration silang inahan nga nagpa-order og money cake og money bouquet nga mokantidad sa 66,000 pesos. Ilang gulagway ang igsuong biktima nga manggihatagon, buutan og matinabangon. Iya kong pirmi iampo noy, iya kong irosaryo pirmi noy, pambawi na lang ninako niya. Abi na ko gabinuang siya kay first time na nako nga siya mismo muagad nga. Di kaya niya ako mama. Si Ricardo sa tinitigan, watchman sa tunghaan. Nitugan, nga nakit-an niya ang motorsiklo ni Panyares alas 4 sa hapon niadtong Sabado. Apan nahanaw na kini sa iyang pagbalik alas 7 sa gabi human manihapon. Ang guardhouse diin magpundo ang mga watchman adunay igong gilayon gikan sa stockroom diin nakit-an ang patayng lawas sa biktima. Uban ni June Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.